everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Hangtod ang atong negosyo na uyog na tungod niya. Tungod nimo. Og dili tungod ni Lili. Ikaw Ivon ang nagsugod ini problema busa sulbaran ni. Biyai ang imong asawa. Og ako ning sulbaron. Ivon, ingon ka ni anak ka desperada? Oh, Arnel, tungod kay sobra na ang pag-insulto nimo sa akong pagkatao. Sobra na. Wa ta ka insulto ha? Giinsulto ko nimo. Giinsulto ko nimo pinaagi sa pagpangasawa og call girl, Arnel. Wa ka ba mahibaw, ana? Nahibaw ka gyud kun unsa ti ka kamahal. Pero gibaliwa ko nimo, Arnel. Kay mas gipalabi nimo kanang lili nga hugaw. Ivon, hinaya ng tingod. Ni ata sa opisina. Wa ko'y labot. Wa ko'y pakialam kung asa ta karon, Arnel. Gusto lang ko mahibaw ka kung giunsa ko nimo sa pagpasakit. Wa ka na ko pasakiti. Tungod kay nibaw ka gyud kun unsa ray akong gibati dihan nimo. Og di na nako na sa kung nganong mao ni gibati nimo nako tungod kay wa ta ka pahimusli. Imo ning sa tanan, Arnel. Tungod kay gipangga ko Hosto na! nimo. Ay naku gatagi ang imong mga katarungan. Nga way hinungdan. Way hinungdan para nimo. Pero importante ni para nako, Arnel. Kay mahal ti ka. Hosto na! Kinahanglan sulbaro nimo ang atong problema ni Mr. Ching aron di maluka pa ang atong negosyo. Kung maluka pa man ikaw ang hinungdan. Kanang lili ang basula. Ug ayaw ako. Naunsa ka naman, Ibon. Nganong ingon naman ni Ana ang dagan sa imong utok. Miss Lily, okay pa ka? Okay pa, Bilyo. Nakapahungaw na ko sa kugipati din sa baypayon. Kinahanglan magkud nga normal kumabot sa bay. Aron dili na magpangutan na pang inahan ni Arnel. Imo na sang inahan, Miss Lily. Kay asawa ko kang Sir Arnel. Ayun ako pa hinumdumi, Ana, Bilyo. Saon sa Miss Lily? Nga asawa ko ni Arnel. Pero nga naman, Miss, mao na tinuod. Asawa mo gyud niya. May problema ba mo sa inyo kami niyon, Miss Lily? Mao nga, di ka ba kahatag apo ni Madam Corazon? Ha? Kuan. Kanang... Kinsa man ninanawag? Number naman. Hello? Sige. Paglipay na diha, Lili. Kaysa dili matugay, mukha mang nasayuta ang imong bana tungod nimo. Ifon? Nanawagit ko nimo, Lili. Aron mahibaw ka, nga muluka pa na ang business sa imong bana sa dili madugay. Tungod kay mo withdraw na ang usa sa among stockholder. Tungod na nimo, bisit. Ug ano lang kita mo withdraw mo na siya? Nga man siya magkailan ako. Nakaila siya nimo, oy, Lili. Og nahibaw siya nga call girl ka. Unsa? Og yun sa mga pagkahibaw bahin ako. Nga dili man mi kaila ha, Yvonne. Huwag ko makakita sukad-masukad na yung kasusyo sa negosyo ninyo. Ha? Nga nahibaw man siya sa kong trabaho sa una. Tungod kay ang daotang paho, kung imong tabunan, mangita gyud og lutsanan. Mausad na ang imong pagka-call girl, Lili. Yvonne, bisan unsa pa kadaotan sa kong trabaho sa una. Kung way malabi, way mahibaw, way magyaw-yaw, ug way manudya. Pero sa nahitabo karon, klaro na lang kaayo nga doon na misulti niya. O kung makasulti lang sa mga tao, bahin ako. Maurigid ikaw, Yvonne. Oh, wala man ka makatingog. Natukan ka? Nagtukan ka sa kamatuoran nga ikaw tabian? O kay ikaw man ang tabian, imo na katungdanan pagpugong anang imong kasosyo sa negosyo sa dili pag-withdraw. Ayaw kong sugo ang panuway! Dili ko panuway! Tungod kay dili tayo gala!
Ana, tigil ko di hunungan da. Hindi ka na masurrender si Miss Ibon, Miss Lily. Oh. Tangtangon ka sa kinabuhi ni Sir Arnel. Balag panita na siya. Ingon ano na siya kapating. Niya, Miss Lily, usa man, masurrender na ka? Dili na mahitabo, Bilyo. Dali na, mamauli na ta. Ah, sige, Miss. Anda mo ako sa kanan. Pabudaw ko daan kay init kayo. Saom ni na ako eh. Saom ni na ako pagsulba ng problema ni Lily. Oh, kasi man ninawag. Ay, siya man di ay ni. Hello? Napapa mo diya sa baybayon? Oh, pero pa doon namin mulakaw. Okay, sige. Pauli na. Pahuway na lang og una ha kung malangan ko gabot. Sa may nitabo si mulakaw. Ang natas bay magsulti. Sige na, pauli na. Gusto ko nga nanakas bay, ni pauli na. Okay. Mulakaw ko. Anik lang sa bahay na ba? Kano sa man ko naman luagan sa pagbantay. Oh, dipindi na si mong ipakita ang performance. Tiyo! Tiyo, hayal mo ka! Tiyo! Yara ko ay. Sige singalong niya. Tiyo! Ah, Ay biyain ni sa bahay Lily, ha? wala problema. Naanan naman ko sa imong batasan, Jigger. Paling-paling man ka. Oh, natural. Imo man lang timbangon og maayo kung asa ka makasapi og maayo, tiyo. Uy, timbang pa. Amo, Jod. Pero, laay man din ni kon wa ko'y buhaton, God. Mo nga, maglakaw-lakaw unya ko dito sa plaza. Ingat-ingat unya ko gamay dito. Ay, sus. Okay. Yan ang inat-inat mo dito. Oh. Di man na una ng sawa na ko. Uy, di na lang kilalang imo pa kung ipaatiman ni Lolo. Bitaw. Dako nagot ko. Ang gusto na ako mahitabo, nga di na ko magkinto nimo. Ah, sorry. Sorry na. Ah, sige. Pwede na ka magkagawas-gawas. Pero, anhira ining maong sityo, ha? Kasabot ka, Lily. Yan kita sa inyong mansyon, Miss Lily. Ikulbaan man ko, Bilyo. Miss Lily, isulti lang ang tanan mo gusto isulti. Narko sa malikod ka nun ay. Okay na ko, Bilyo. Okay na. Lele, kumusta na inyo lakaw? Dali, so na din sa bahay. Ano magkapahuay ka? Oh, hi pa mo din si Adel. Pero si Bilyo may mikuha ni mo. Kwan, may meeting pa siya, mami. O madugay pa ko na siya. Mao nga, yan na lang kung ipapauli araw magkapahuway ko. Mao ba? Nala, pahuway na lang. Aw, kauno na. Sa'yo pa man sad nga ikaon, mami. Mapahuway lang una ko sa mong kwarto. Ha? Nala, sige. Paitay ni, uy. Paitay yun ini eh. Sige na lang ko pamakak. Hangtod ka na sa maniw eh. Ang magpuyok kayo ng kinabuhing bakak. Ang telepono din sa sala. Ipakting. Kinsa man ka din nanawag. Mamitaw din eh. Ako'y mutubag. Hello? Dalia, Lily? Ikaw? magkita ta, Dalia. Maluoy ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!